Kani duha ako isa ka 3 nga itlog amo pila ang 3? Hi guys, good morning. Karon mo adto ko sa Taguluan kay akong tabangan ang among half sister, anak ni Papa sa lain girl kay 4 years na nga wala siya gi menstruation, wala siya gidugo. So akong adtuon dito kung unsay plano niya karon, kung magpa-check up ba siya or dili or magpa-schedule siya sa pagpa-check up. Abangan ninyo guys ang pag-adto nako karon sa Taguluan. Kita-kit sa Taguluan. Here na ko sa Taguluan. Mamahaw ta ninyo. Kay wala pa ko namahaw gikan dito sa Payag. Nakita namin ni Jennifer. Nya siya, paingon na siya to sa kuan hospital. Nagpa-check up na siya dito. Akong hulaton siya din kay kung unsay resulta, kung naay resita, palito na lang dayon nako. Mamahaw ka. Naairo. Ito'y. Yan naay kwanda na butong. Mamahaw ka. Ilang fried chicken dani tag-40 isa. Karon pa ko bagway nakaabot dinhi. Nya siya. So, ana siya sa kuan hospital. Nakadali raman to ang check up. Wala to na ako sa dinhi. Mga ang tatanan. Dugang ko kanon kay murag nakuangan ko. Darling. Isa pa kanon. Thanks. Init pa sa ang kanon. Mga takagay. Ay, paaka. Agana siya action Paasa pa ha. Alas 9 naman siguro karon. Kaunta. Kaon siya. Di gutom ang ito'y. Ero. Ang ilan ni Jennifer, dalang eskina, paingon dito. Nakato na ko dito sa ilahan ni Agi. Nya, kunyang alas 12, naapod sa puno siya ay klase. Nang nagsayo ko kaya para maka-eskwela pa siya. Mga ka, kanan. Nahumandan uli na po dahil ko pangat ko dito sa bukid dahil unya kay nagchat si EJ nga wala na kuno'y bahog ingon si Mario. Naay ulam si Jennifer nga 1.5 ay ang yari ipa-check up karon. Asa man tay? Ang yari ipa-check up karon nagulam na siya sa 1.5 nya.
Ngayon man siya kaganiha nga. Ang naging ako kaganiha nga. Muana ko diri kay para ipa-check up siya. Nga. Iko pila man ang check up. Ngayon siya nga 150 pero nakahulam na ko sa 15. Na. Ako siyang gihatagan sa 2,000 kaganiha. Pabayaran niya ang katong kuan hulam niya. Nya kung naay resita palito na lang dahil ako niya. Nga unta saba kayo. Tara. Mangaon. Dahil nagbabay sa ako, nakaila siya sa ako. Thank you so much, girl. Nagsakay siya sa bus. Man ako kaon, nag-inom ko sa kuan, coke. Inang na napuntag, tulo inom dahil sa tubig, guys. Inom ang tag coke. Gikan si Jennifer nag-snack, siya ang nag-snack food kay ako. Nikaon naman ko. Nya wala na dayon pag check up karon kay walay doktor. Ugma pa ang doktor, maunang muuli na lang ko, then siya pod muuli pod sad siya karon pero palitan sana ko siya sa bugas kay para naa silay bugas. Paingon mi sa merkado. Alay po sa nadana nga kuan. Great love. Kung kasama na po nadana no. Pero nagkapa-ultrasound kada na sila ha. Nakapangutan na ko pero hindi sila offer atong lahi mga doktor vaginal ano man. Vaginal ultrasound. Laha kay ko na sa baby. Nang sa pagpos. Kata dari bangga ginoo ko. Dana Angel's Burger lagi dani. Asa dapit man? To ara dito tago kayang Angel's Burger. Ay, 10 kilos ba ni 5? Gani na lang duha. Ayo. Tagpila ni? 295. Kani duha ako Ito lang ko pala ko. Dani sa counter. Like, duha ka to 95 rin. Duha ka to 95. Pila ka nga? 295. 590. 590. Yang chow wala day mo ikuan katong Be Happy. Wala. Be Happy. Nindot po sa tong Be Happy ta. To ako Be Happy man ako. May naagid eh. Pero wala ko ano tag 10 kilos no. Thanks. Ay naitlog dani lang Isa ka 3 nga itlog amo kani pila ang 3 270 270
Oil. Ilan? Dayon. Ano to? Sa lang ha. Sa Facebook nakita ka ni T. I-search lang dayon Mayania. Yes, salamat. Dani na isulod ka. Ato raw. Kani, mula gani. Kamu sulod na dito? Sige. La Victoria, sulod. Ikaw na. Ari na din ko ha. Ari na ko. Chat lang ha. Salamat sir. O sige. Bana siya, upaingon na sad ko uli kay pangas pata sa bukid. Ay, salamat. Salamat yung na turn na. At ang kugbas paingon sa Balingwan. Okay na si Jennifer. Wala siya napa-check up karon kay wala ang doktor. Ugma pa to siya magpa-check up. Nya ugma kung unsay resulta sa iyang check up, kung naay resita, mag-chat ra to siya kung unsay resita ugma puhon kay para maasikaso dayon. Hi, Dan. Thank you. Ha? Nawala sa boss. Dili. Mga